Hello guys, morning. Karon kay retreat na mo adto sa China Oil. Cebu. Kami mga fourth year retreat na mo ron. So mao ni akong kauban. Busy kay sa work. Mao ni bro. Mao ni akong kauban. Ako ni class na. So, daot meron standby kami minutes China Oil. dito sa Martes sa Cebu. Mao ni among skinan guys. Mao ni bro ako. Mao ni mga kauban mo guys. Meeting kami mga meeting guys. Department Bachelor of Science Information Technology. China Oil. Fourth year graduating students kami at least. So, standby, going kami. China Oil. Guys, greets ako sa akong mga amigo, mga ka-vlogger, skulahan na mo, nga ipadaan na mo nga materialis is bad people. China Oil. Tulo pod ka yellow pad. Then napoy rosary guys. China Oil. Sa taon na sa tulo ng panas. Dara. Guys. Ano guys, mo ni among requirements guys. China Oil. Rosary. Baso. Ngayon, Mana lang? Lipat. China Oil. House. Yes. Guys, hope nga inyo ni subscribe kini po mo ni ko na ba. Ang chicks kini by door kini imakapsawan. Ano guys, lakan mo lang nasa yung mga estudyante po dali mga laing kaanay, laing kurso, China Oil. na teacher, na BS ba? Isa to daw? China Oil. Guys. Education ko na. Yun, lakaw na meron niya kay China Oil. ang gutom na mga right? Pinibred nami artista sa kwan kasi di mao ni ay ni kalimti mao ni siya pabro mao ni ang huli ni Rubin Padilla ha China Oil. amoy show unsa ang among palihot diri sa eskwelahan guys dari guys mao ni ang China Oil. ilang butanganan sa mga China Oil. Ari check during sa pin-enroll so ari dito yung bagan guys mukana niya isa may update sa schedule konting enroll ako dun guys China Oil. pero bukan mga siya mga keepers sa general school guys sana guys morning mga nila guys welcome back guys China Oil.
Ma'am, hi ma'am. Nag-vlog ko ma'am. Ano yung mong ma'am na? Guys. China oil. Ari na guys, covered court na mo guys. So, amoy kita covered court sa stihan. Covered court naman na guys. Morning covered court sa Cosmetics College sa CDC. Guys, ano kalimut sa subscribe na guys. Sana na ako. China oil. Kapita, gusto mo na kapita sa YouTube. Dari China oil. Pilas na guys. So, ayan. Nakain mo lang. So, padungan din dito guys. Nakain namin. Ayun, ministro ng guwapo. Si Roy Gonzaga. Mana ako mga guys. China oil. Veteran sa akin sa CDC. China oil. Mana mong guwapo na guys na sa CDC. Pinaka-old na mo ba? Alex, day na po, Alex. China oil. Balik ko sa sir. Sa kumulog kayo mo. Luwan mo sa sir. Alex, day na po. Subject na. China oil. China oil. Dahil guys. China oil. Shout out kay Bangro. Sir Prox. Sir Paboro. Magsaga. China oil. China oil. Sabot dito pa ng tayo. China oil. China oil. China oil. So, padung na misod guys. China oil. So, mao na yung mga pandron guys. Mga dragon. Mga tangkig, mga spider. China oil. Guys, standby dire ron. So, naay kuan guys, hipan. Nahagba. Ani guys. Ani. Red. China oil. Okay to David. Okay pa suray. Okay. So, kini mao ni siya tag-iyanis kahoy. Mao ni kapre dire. China oil. Kini guys.
Welcome to my guys. Kini mga gabaro guys, mao ni mga maligno. China oil. What's up mga kaulog? Watch out eh. Shout out pala kay Pabro. Shout out na rin ako. Kay Traya. Katong nag-all-star pag inabuntag. China Shout oil. out sa pinaka-the best namin kapitan. Hello. Break time ran guys, pahuway mi, gi kami nag-snack day sa kon canteen. Shout out Nga kay gipangkapoy mi. The dad Shout out kay na resume na sad mi sa among kuan ron guys. China oil. Enjoy ko ba? Kalaag taron palit ni Google. Nagtaon, resume na sad mi sa among mas ron. Magunsa na taron ron bread. Magmas na taron bread. China oil. Yes, alas 11 ba? So later, mas na meron din after lunch break about then iniguman na po na guys. After sa among lunch, rest me og mga 30 minutes or 1 hour. China oil. After guys, na po yung mga batch na babay going dire padong sa Don Bosco. So yun, China oil. later, going home na pod me. So update na mo kayo sa kuan palibot dire sa Don Bosco guys kung unsa jud kanindot siya dire. China oil. Di ami karon sa Talisay brada. Talisay Cebu City guys. So see you later. What's up mga guys? Ganun. Mga ni among mga kanan. Wali pag-umatok Christmas day. Tapos may direron gay mag-worship meron ba? Mag-mass mo na Mag-mass? China oil. Mass ko no? Habi babaw guys eh. Kita na China oil. Booking ba? Mga guys, China oil. Ang video ya sa among retreat. Dari sa Don Bosco. So ako lang ipakita niyo gamay at least na silip-silip ta ba? Yes ha. Ano guys? Okay. China oil. Ano siyang palibot na guys? Sa kabuntagon. China oil. So guys, kita ninyo gamay. Kung ano yung palibot na sa Don Bosco. China oil. Later, mas nila. Naunas ko to sa zone ka dito. What's up mga kaigan? So, tapos China na natin oil. sa aming retreat. So, lingkod-lingkod namin mga kaigan. Mga dragon, mga tuko. So, salamat kayo kay China oil. later. So, standby. So guys, pati dyan pagkakaan sa among napas pader. Mao ni pader mo. China oil. Buinapi. So, salamat kayo pader sa imong pag-alagad na mo sa retreat. So, tako kayo big blessings. Tagang ginig na katunan mo pader. China oil. Lunch na guys. So, dog na dito. May lunch na So, let's go. Guys. China oil. Ano yung mga kauban dito? Yan ni kay Tao. Mga lalaing chapter ba na taga Peter. Taga Mars. Sir. Mga niya mo sir na pinakita. China oil. So dami guys, arraignment dere guys. So medyo Sir. Dako kay pasalamat sir sa pag-guide na mo. Huwag mo subscribe. Subscribe na. China oil. Sir guys.
Salamat kayo sa akong mga kauban po nga nakakaroon na medyo nalingaw jud mi. Yeah, subscribe to this channel. Nagtuumig boring kay retreat guys pero perti medyo day pagkalingawa. China oil. Ano guys? Tao rin, nakakami sila. Kami, padung pa. Ngayon na meron daw, so see you later ha, sa mga update. Ano pa? China oil. Welcome to my guys. So, ano na guys? Mag-rice. Guys, so, medyo shout out pala sa mga buwan, Dracula doon. China oil. Ilan ka kanin sister sa mga pagkuhan dire. Mo ni, bigo na ko. Di ka sa kuhan, New Zealand. So, naon na mi sa prepare mga food. So, enjoy kayo. China oil. Taon, mga sa oras na rin, alas dos, mga alas tres. So, natapot kami sa Musliman guys kayo. Taon, wala ka namin yun niya. Going home. So, sila, China oil. mga malik mo. Taon guys, busy kita lagi. China oil. Sahan mo guys, ang inyong subscribe guys ha. Gusto la Christian guys. IT, Bachelor of Science, Information Technology.